Tacloban City Mayor Alfred Romualdez nagpabakuna. Usalang ang mayor sa nagpabakuna atol sa vaccine rollout sa syudad. Gitagaan og 3,164 doses sa Sinovac ang Tacloban. Ang rollout alang sa second dose sa bakuna gikatakda unta karong Abril 16. Ang mayor kinsa naigo og naka-recover na sa COVID-19 miawhag sa publiko nga magpabakuna. Taliwa sa mga negatibong reaksyon sa iyang pagpabakuna, mi pagawas og written statement ang mayor. Iyang ipasabot nga voluntaryo ang iyang gihimo aron mutaas ang kumpiyansa sa vaccination program. Iyang gidugang nga wide na displays nga mga medical frontliners sa iyang pagpabakuna. Ipasabot ni Mayor Romualdez nga ang bakuna lang ang labing epektibong pangkontra batok sa makamatay nga COVID-19 virus. I face the consequences. But I did that, alam nyo, sa totoo lang, pagkatapos na ako papakunahan, unang-una, I did not hide it. I made it public. I made it public so people will be convinced to avail. Maraming natatakot.